sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si JR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Why do we always hurt the ones we love? RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo nagdasingan nga JR. Recorded by X Thunder Gaming. Thank you guys! Thank you! Oh, congrats, Brad. Daog yung mo ni Ara na sa singing contest. Siyempre, gipraktisan ko to na mugmayo. Aw, bagay mo sa kay mo, Brad. So, magawa kay plano manguya pa ng Ara? Ha? Wow, uy. Amiga na nako. Oh, mo ba? Aw, kun mo na. Ako nalang manguyab niya. Oh, unsa? Ha? Manguyab mo amigo nako? Oo, niingon siya. Pero naibaw ko nga, dito siya seryoso. Maong gisultihan hindi ka na yan. Wait. Wa ko makasabot ani. Unsa may punto nimo nga gisultihan man ko nimo ani? Kaya di ko gusto masakitan ka. Nga mapunta ka sa sayop na tao. So, kinsa man di ay ang sakto nga tao? Ikaw? Oh. Ha? Joke ra uy. Ayaw ka balaka nako, JR. Dili man sa ko patakag sugot good. Maong ayaw ka balaka ay kaguol. Ara. Unsa kay balita ni Ara? Gipanguyaban gyud ka siya ni Bayloid? Di ko may matanda. Mamutaan na lang niya ko ni Bayloid. Busted ko ba'y? Oh, may nun. Ha? Ah. Kamayo. Mo sa may nagkamayo. Ha? Para good bit. So, tira ko gusto nod. Nagkagusto ka ni Ara, no? Nagkagusto ka, wa? Wow, uy. Pagsulti, oy. Kaya bini mo, kung nakagusto ka niya, suwayig panguyab. O sila, ikaw may iyang ipaabot. Bye. Unsa? Manguyab ka? Oh, Pagtarong diha uy. o lagi. Seryoso ko. I love you. Oh. Dugay na. Unang pagkakita pa lang ako nimo. Na-inlove na ako nimo. Og di ko gustong magmahay nga wa ko makasulti nimo sa tinuod. Maode ang imong gidaot si Lloyd. Oh, ha? Dili, uy. Kuan mo good. I love you too. Tinuod? OJR. Pag-abi ni mo, nagpaabot na gyud ko kung karos ka manguyab na ako. Sa ato pa. Isugot ako nimo. OJR,
Gisugot na tika. Yes! Love, nay nang invite na to og kasal. Para, unsa man? Kita ko na mo pakantahon silang kasal. Oh, sige. Ikaw, okay ka? Wa ko'y problema. Ginahansad ko nga, kauban tag trabaho. Sige, tanduan na. Recorded by X Thunder Gaming. Di arang bayad o. Salamat kaayo, ma'am, ha? Thank you, ma'am. Way sa payan. Salamat sad kaayo. Nindot kayo inyong performance. I-refer ta mo sa akong mga friends. Thank you, ma'am. Love, ubay-ubay na kita og natigom tungod sa atong pagpanawat og mga gig. Good love. Nalipay kay ko kay daghan og salig na to og daghan ang nako yun. Love, sige lang tog dawat og gig sa mga kasal ba? Mm. Wa ka makahuna-huna nga... What if... kita mo ikaslo na pod? Love. Kusog pa kita karon. Sakyan sa ina to. Hmm? Di una ta maguna-una, ana. Love. Kusuga na ninyo, Robaysa? O, bay? Nani may mga suki. Og nalipay sa ko nga nakita nila nga mong potensyal. Lahi na sa siguro ni nga gigay. Sige sa bay, ha? Hello, love. Love, asa ka? Mm. May importante kong isulti. Magkita ta. Mabdos ko. Unsa? Ara, love, di pwede. Giingnan natin ka, di ba? Padung nasaka nga itong career. So, unsay gusto nimo buhaton ako? Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Ipakuha na. Kaya kung di ka, magbuwag ta. Di ko gusto nga maguba ang akong career tungod lang nagbabdos-mabdos ka. O sige! Sige, magbuwag ta. Og suluha og saw ang tanang gaba nga moabot ra unya nimo. Oh. Oh, naunsa naman sad ka nga nagbugtok manang naong nimo. Dagka na ni cancel sa gig pa kay nangita ni Ara. Wa ka mo suway pakigsulti ni Ara. Wasad. Mangita na lang ko og ikapuli niya. Papangandoy niya ako. O di siya makapugong nako. Nak, kung ikaw ka mo ina sa lugar sa imong anak, nga mahibawan lang unya nimo nga gusto kang ipakuha sa imong amahan, di ka malain. Di ka mahiubos. Kaya sa pagkatinuod lang, dili sad kagustuhan ni Ara ang nahitabo karon. Pero wa sa'y mahimo. Kinahanglan siyang musakripisyo para sa bata, nga binuhatan ninyong duha, pero gibiyaan nimo siya. Naamtay paagi pero di mo siya. Aw, yan ang sa. GR. Di na kinipwede na. Pila ka buwan na nga wako'y gig. Kinahanglan lagi kong matrabaho.
Kinsa man ni? Hello? Hello, Sir JR? Ah, yes, ako ni. Kinsa ni? Wedding organizer ko, sir. Og, nangita mo ko ng akong client nga mo kanta sa reception. Pwede ka, sir? Ah, yes. Pwede kayo. Kanus amin ni ma'am. Sige, sir. Sendan di ka sa details, ha? Mo na siguro niyang reception. Asa man ang... Sige na, pangaon na mo. Ara? Ikaw ang bride? Yes, JR. Og, good luck sa imong performance, ha? Pwede na ka mo sugod og kanta para makalakaw na kadayon. Ma, kutom na ko. Ah, anak, sorry ha. Dali, magkuha tag pagkaon nimo. Kadiyot. JR, ayaw. Unsa? Nak, ato ni Papa nimo kaw. Hatagan na kaniyag food. Kay ma, Ara, ako'y iyang papa. Kanus alang, ha? Bisag kanus awa ka magpakaamahan niya. Nalimot ka nga gusto nimo sa ipakuha? Unya karon ang kuno nimo nga imong anak. Ara, please. Nahibaw ka nga nung ikaw mag-invite nako? Para makita nimo unsay giusika nimo. Ara. Tungod sa akong ka-selfish, nawa ang tanan ako. Di lang si Ara o ang akong anak. Hasta na ang akong career nga, dugay na akong gipangandoy. Karon, kutob na ako sa paghandom sa akong kagahapon. Og wala akong sud og relasyon kay dawatan ako nga gaba na ning akong nasinati karon. Di na nakutob. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga hikalang kaagay ni GR nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nakalahan. Why do we always hurt the ones we love? Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina.